Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Hermes, 40 anyos, usa ka single mom ug usa ka OFW. Lumad kong taga Mandawi City ug ni ako karon magtrabaho sa Beirut, Lebanon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gusto kong paliton diha sa Cordova, Cebu. Naglibog manggut ko kung dayonon ba nina ako og palit. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghita po. Mo-abroad ka? O auntie, para sa akong anak ug sa among ugma. Para sa imong anak? Unya biyaan nimo? Antuson ako auntie. Aron mahatagan ko lang siya mayong ugma. O ang imong anak? Makaantos ka ha? Naabitaw ka. Oo, uy, naa ako. Pero lahi ra gyud nga naa ka nga ikaw ang inahan. Basin maglisod og adjust ang bata nga wa ka. Nahibaw kong bright ang akong anak, auntie. Dili siya lisod pasabton. Ug naana naman sabna siya ba nga ikaw magpantay niya. Gikan pagkabata pa niya. Kay laki, may trabaho man ko. Nala, naara nimo. Dili pa ba di ay ka kontento sa imong kita dinis Pilipinas? Ay, ang akong sweldo din is pinasti. Igo-igo rakit nato. Huwag yung masubra. Ug nagkatiguang na ko. Nagkadako ng akong anak. Ug wa pagitaon ko'y bayog yuta. Ha? Maunay tumong nako sa paglarkati. Nga makabayog yuta ko nga ako ni cute. O matawag nga ato ba? Maong mo abroad git ko. Hermes. Okay ra ni mo, nak? Madato man ka, tama, kung mo-abroad ka. Ikaw yung bataa ka. Di lang tamangandoy ang madato gud tanak. Basta pa, di lang parehas ani nga pagpuyo na to nga. Ni at ta magpuyo sa di na to bay. Nangapang rata. Nga kung di ta makaabang, pwede ta papahawaon. Luoy kay ta. Bitaw ma. Nasuko ba yato si Auntie Lula makatong tag-iya sabay. Nangita ni mo kay ang rent ko no sabay. See? Maong mo abroad ko, nak. Kaya og makapalit na niya taog bay og yuta, di na ta mangabang. Wa ni mo papahawa na to. Kay ato namang bay og yuta. Maong, okay na ka ha? Nga mo abroad si mama. O ma, Kaputan gid sa kong anak ko eh. Lipay gid kay ko nga naka-anak ko buutan sama ni mo, nak. nya, kailak kong nagit ka ma. Ingon ka, lipay ka. Wa, uy. Hilak rin is kalipay. Nga misugot ka nang mo abroad si mama. Ha? Makahilak mo dito og malipay? O, anak. Magbinutan ba ka ni Lola ni mo din, ha? Di magpabadlong. Kay mo abroad bias mama. At tukos layo. O ma, Ang ako mga luha. Nagyon mo undang sa pagpagatagak. Bisag bukan pa na ako paghilak. Sakita ba na ining malayo tas mga mahal tas kinabuhi? Apan ang tuson ko yun. Kay may panghandoy ko aling nila. Pero sakita di ay. Malayo na gid ko nilang mama ug sa ako anak. Diyos ko, magkaya ko lang unta kami ikaw. Magkaya ko lang unta ni. Hinauton tanggiyahan ko ni mong makuha kung akong tumungong pangandoy ni akong paglarga. Tabangi ko, Ginoo. Kumusta naman mo di, auntie? Okay ra may Hermes, ay may kabalaki. O ang imo anak na si Carl, okay ra man niya pag-eskwela. Ikaw ay, kumusta man ka diha? Di naning kayo dire sa Lebanon, ti. Pero ang tuson lang yun kayo saong doon na may pangandoy. Pero lisura day ti kumon sa kwarta, tino. Labi na kay magsigi ko kunahuna ninyo diha. Lamian ang iuli tungod sa kamingaw, uy. Matuman pagkang pangandoy ko ining makabahay og yuta, auntie. Ha?
ug sa usa ko lang kalarga, makuha ng akong pangandoy. Apan dili day ingon anak kasayon. Nakabalik pa ko og larga, apan di pa gyud igo nga ipalit og bayog yuta. Kay minilyon na ang presyo sa bayog yuta sa syudad. Kung may installment man, mahal pa gihapon ang binuwan og tagpila pa ka tuig impason. Murag matiguang ko og binayad. Maong nangita kog online nga bisan lahat lang nga barato og tukuran ko lang unya og bay. Bahala nag-anam-anang ang paghimo sa bay, basta kay matawag nang ako ang yuta. Desperada na gid kong makaangkon og bay og yuta, kay kapoy kayog huna-huna nga nag-abroad ko. Apan adto ko mo pauli sa bay sa akong auntie nga mausay gibinlan ko sa akong anak nga grabe kagamay sa iyang bay. Maong naning kamot kong makakita og barato og makaya sa akong budget. Unya. Sa Cordoba? Oh, auntie. Bahay lang siya. Mga 50 square meters ang gidakon sa lugar. Unya ang yuta? Mo na gusto na kong ipasusi ni Muti. Ha? Wala na klaro yuta Ang gingon sa dealer nga akong nakita online nga bahay lang ang ilang ibalikya. Ug ang luna, may 50 square meters ang gidakon. Gawa sa bahay nga natukod sa maong luna, may space pa nga katamnan og mga tanom. May yuta di ay. Oo, pero wa ko na titulo lagi, uy. Way deklarasyon. Way masking rights man lang. Uy, unsa ko din ang yuta Mao man lagi unta niya ako ipasusi ni Muti. Magkita mo sa dealer. Ikaw ang pakigsabot niya sa pagkakaroon. Kay ikaw may naada sa Pinas. Hapit naman hinong kumupauli. Ako na asikaso ana inig uli na ako. Unsa? Uy, kinsa man sad ng tawhan na akong pakikitaan, ha? Kinsa man, Hermes? Kumusta naman ka si auntie nga akong gisugo og subay sa bay ug luna nga akong paliton? Naadto na baka niya, no? Ay, magpaabot lang ko sa iyang tawag. Kay gamay na lang rapagkuwang ang akong kwarta ug igo nang ipalit sa maong luna og bay. Si auntie na. Hello, auntie. Hello, Hermes. Dito na ko gikan sa yuta nga imong giingon. Unya. Pastilan. Dili ka mag-usik lang sa imong kwarta in Hermes. Ha? Kaya naman di, auntie. Uy, mga klarong papilis yuta, uy. Ang ingon sa akong pagsusi dito, usa ka urban kining yuta, Ha? May 800 ka pamilya ko nung nagpuyo dito. Unya, idaran nga babay ang tag-iya ug nagpuyo ning baya. O gusto na nga ato na mapuyo sa ilang bukid. Ato na magtanom-tanom. Aron ko no, may kwarta usab siya nga mapuhunan niya sa iyang pagbalhin og puyo. Mao ba? O magpirmahay lang ko mo sa barangay sa pagmatuod nga napalit na nimong luna, Unya. Unsa man sa mong tanaw, auntie? Murag mag-usik ka man lang sa imong kwarta dito, Hermes. Unsa, auntie? 220,000 ang iyang baligya nimo? Oo, pero nahangyon ako og 200. Uy, idaw na lang na og klarong bayog yuta, Hermes, uy. Ayaw tong yuta, kay way klaro. Ha? Barato ra gyud unta ang maong luna og bay. Na interes ko kay lisod na gyud ang pagpalit karon og bay og yuta. Mga milyones ng kantidad ug dagko pa kayo binuwan nga mga tag 20 ka tuig pang bayran. Di gyud ko ka-afford. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa pagpakigsusi ko sa maong yuta, wa kini mga papeles, way titulo, way tax declaration, way masking rights man lang unta, kay urban ko no kining maong yuta. Unsa may but ipasabot anang urban nga yuta? Ikaduhang pangutana, nahangyo na ko og 200k ang maong luna og bahay. Okay ra ba kung akong paliton bisan way papeles? Basta kay naalanggit ko'y puyan? O sa may kasiguruan ko aning maong urban nga yuta? Ikatulong pangutana, gobyerno ba ang tag-iya ni ini? O kung gobyerno man, may 800 ka pamilya ko nga nagpuyo ani nga urban area.
Kung gamito na sa gobyernong maong luna, basta-basta na balang mi nga mapapahawa? Or may relocation site ba unya silang ipabalhin namo? Ikaupat o katapusan, unsa may angay ko nga buhaton kung pananglit, dayon nun ko og palit kining maong luna. Kay magpirmahay man ko numi sa barangay sa pagpamatuod nga napalit ko ang maong luna. Unsay akong buhaton, palihog tabagyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, Hermes. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang inyong partner nga si Dr. Rene Obra kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga dinadiling droga, problema ninyo sa inyong kapika, sa inyong kabanay, sa inyong kauban sa balay, sa inyong higala, sa inyong mga gibati din ha. Ayaw gid mo kabalaka, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to karong adlaw. Atong tawgon sa pangalan, oy, ganahan kay ko aningangan, one of my favorite brand, Hermes. Si Hermes, taga Mandaue City pero naani siya sa Beirut, Lebanon, nagpada sa iyahang suwat. So, overseas worker de ni si Hermes, no? Taga Mandaue City, shout out sa tanang mga kauban ako and fellow Mandauehanons. Kumusta mong tanan din ha, no? Nipadama ni siya sa iyahang suwat mo pinaagi sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Una niyang pangutana, sa pagpakisusi kuno sa ilahang yuta, kay kabahin man is yuta, wa kuno ni papeles, way titulo, way tax declaration, way maskin rights man lang ang yuta, kay urban kuno ning yuta. Asa may unsa may buot ipasabot anang urban nga yuta. Okay. Ang pasabot common gid na siya nga term sa kanang mga housing, kanang mingkag urban ba. Common gid na siya nga term sa mga housing nga mga balay, no? Kanang area. Naamanggoy area nga ang gipanag-iya mga yuta ba sa gobyerno unya gipuy-an sa mga gitawag nga pribado nga individual. Unya duha gid na ka ways ha, common. Naay usahay nga naanay pagtugot, naapoy usahay way pagtugot sa gobyerno. Pero gipasagdan lang na sila. Unya mag-organize na sila ilahang mga association, munang tawgon na sila urban poor. Kay nagpuyo sa usa ka syudad, no, diri dapitas dakbayan, unya ang ilahang panimalay dili sila'y tag-iya, pero nahog na bangyod nga dugay na kaayo sila dinha, nag-form na sila association, gipasagdan lang. Naapoy maabot nga higayon no nga ang gobyerno, let's say ang Mandaue, ning tugot no nga papuy-on sila kay wa pa gamita sa syudad. Sa Mandaue, so gitagaan na sila og rights lang nga mogamit dinha og gina-record na sila og gipurmahan na sila association sa mga urban poor or kanang mga homeowners. Munang wa na siya'y titulo, wa siya'y declaration, kay dili manggod ang kanang nagpuyo anang luna ang mahimong tag-iya sa yuta. Gitugutan ramanggod na sila pagpapuyo, unya nagpabilin man nga ang tag-iya ana ang gobyerno. Unya papirmahon man nag-undertaking nga naka. Sabot sila nga kung maabot na ang higayon nga gamito na no sa gobyerno ang maong luna, mo bakante na sila. Pero naapod good na times baya nga ang let's say for example Mandaue mangitag relocation, muna gitawag na to relocation or kabalhinan aning mga members kay kaning mga accounted for ha, kanang mga nalista gyud as legitimate nga homeowners dinha sa ato ang HUDO nga office as the legitimate nga occupant, dili man owner, occupant may tawag na to ana nila no nga gigrantan og rights nga ma-occupy anang maong luna, unya hatagan na silang relocation. Ikaduhang pangutana, nahangyo nako og 200,000 ang maong luna og balay. Okay ra ba kung akong paliton bisan way papeles, basta kay naalang gyud ko'y puy-an, unsa may kasiguraduhan ko aning urban nga yuta?
ang urban manggod nga yuta, muna niing ko nimo nga kinahanglan accredited ka because di man ma-forfeited man na ang ilahang katungod or grant nga either mo occupy ana or matagaan og relocation kung ilahan ang ibaligya. Kay di man na nila pwede ibaligya, mapasa ra man na nila sa ilahang mga anak. Kanang gitawag gani nilag mga sharer, no? So, dili gyud na nimo pwede paliton. Di gyud ko mo advise nga imo nang paliton kay di man na maimo. Mahog nga ang kanang 200,000 ang katungod nimo mo okupar ana. Pero in the long run, like I said, kung gamito na, mawala ka unless hatagan kag relocation. Pero dili man ka ma-accredit ana, di man ka ma-appeal sa lista kay wa man ka didto sa lista nila sa urban poor. Unless ilahan ng mahikay. Pero dili man na pwede kay ang balaod ug ang patakaran anang mga ingon ana kinahanglan accredited ka, ikaw ug imong pamilya ra gyud ang makapuyo. Di na nimo pwede ibaligya sa lain. 200,000 is 200,000. Mas may pag-imo nagtrabaho man kas gawas, ayaw palit og mga ingon ana. Rule of thumb mga sukintig paminaw, labi na nimo Hermes nga nagpunda ra ba ka, nagtigom ra ba ka, naningkamot ra ba ka dinhas gawas, nanimpad baya ka para ma-improve ang imuhang kinabuhi ug sa imuhang pamilya dinhi. Kitang tanan no nag-dream pud ta no nga nangandoy pud ta nga makakuha tag ato ang kaugalingong luna ug balay. No, ang atog yung unang susihon, number 1, kinsay nagbaligya anang yuta. Kinsay atong gipalitan. Unsang klase nga luna, unsang klase nga yuta ang iyahang gibaligya. Rule of thumb, kinahanglan tan-awon nato nga naay titulo, naay deklarasyon ang maong yuta ug sila nga nagbaligya ana mooy nakabutang nga pangan or mo'y nakarehistro isip tag-iya anang yuta. Wa gani nay titulo, no? Magduha-duha gyud ka og palit. Or di gani na mga legitimate ug mga registered nga mga housing nga developer ayaw na lang og duha-duha og palit labi na kung wa pa nahuman kanang imong itukod pa unya dayto tunga-tunga mahutdag kwarta di katiwas o di matiwas ang imuhang gibayad matiwas pud ang imuhang tinigom. So susihan na ay daghan kaayo no nga mga developers sa kanang mga simple mga row houses no ug mga housing ayaw lang sa tigom-tigom pa lang sa gamay dinha sa kung gawas kay para madako-dako ang imuhang pang down or naa kay pang monthly nga pag-amortize anang imuhang balay. Sure pa kang imo, inig papalit nimo ang titulo na diretsos imo, di na ka magproblema. Ayaw anang mga urban poor. Ikatulong pangutana, gobyerno ba ang tag-iya ani? Ako naning natubag o kung gobyerno man, may 800 ka pamilya kuno nga nagpuyo ani sa urban area. Kung gamito na sa gobyerno ang maong luna, basta-basta na lang ba mi mapapahawa or may relocation site pud unya silang pabalhina namo. Okay, I think na answer na nako ang kanang imuhang pangutana nga of course, dili man sad kumingon nga basta-basta nga, oy, ugma dayon, oy, inikinsi na, oy, tapos buwan. Of course, naanay negotiation, ang munay gamit sa kanang hudo nga department sa kanang munisipyo o sa City Hall, nga mauy mo take care sa ato ang mga urban poor. Sila'y muhatag og guidance, muhatag og mga livelihood programs o projects, labi na kung layo-layo ang relocation, nga kabalhinan or tabangan mo nga mag-demolish sa inyong lugar, tabangan mo nga kanang kuyugan mo hakot o kung asa mo mubalhin mo na yung mga assistance nato sa ato ang hudo. Dili pud mo pasagdan. 800 kabuok ang nagpuyo, mangita tingali kag mas nindot no nga kanang habog, nga kanang homey, nga kanang nindot pud ba kay murang kanang mga ingon ana dikit-dikit manggod na nga balay, pangita na lang kahag mas nindot nga lugar, ayaw pagdali og palit. Ikaupat og katapusang pangutana unsa may angay kong buhaton aron pananglit dayon no nako og palit ning lunaa. May magpinirmahay mang kunomi sa barangay. Sa pagpamatuod nga napalit na nako ang maong luna, unsa may akong buhaton una sa tanan susiha sa ngadto sa hudo no sa office ngadto sa munisipyo kung unsay patakaran nila og pwede bakang mumpalit anang iyahang katungod nga gi-grant or gihatag sa gobyerno ana niya. Kay kung moingon sila nga di pwede, moingon jud ko nimo nga ayaw palita. Actually, kung ako imong pangutanon, di gyud ko mo advise nimo nga imuha nang paliton. Ako yung advice nimo pangita og mas nindot og mas lain og lain nga
luna nga mas legitimate ba nga naagi titulo nga mapatitle gyud maparehistro gyud nimo sa imuhang pangalan. But if positive pud ang tubag no, pero klaro ha pog storya nga kaning imuhang mga kasturya legit pud ni sila ha nga kanang officer nga kamaupod mo tubag ngadto gyud sud sa opisina. Ayaw pagpatakal pa kay istorya og maski kinsa, ayaw sag pirma, ayaw sag pagawas og kwarta until matubag nimo ang imuhang mga pangutana. Pero like I said, I will advise you, kung ako imong pangutanon, ayaw palita. Mas may panang mutigom-tigom lang sa akap pa. Further, kung kuwang-kuwang pang imong kwarta pang down, palit ka anang mga kanang mga row houses, kanang mga low-cost nga housing, no? Mo pag mao na imuhang paliton, kaysa sa mupalit ka og rights ra nga way kasiguraduhan kanus hangtod kanus akakutog. Sayang pud imong gitiguman. At least kana kung mayong kag mga low-cost housing, sure nga, imong gitiguman, bugat-bugat pod, pero at the end of the day, imog yun, ang title imog yun, okay? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawag lang ko sa pangan nga Jim. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Knew I Love You. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba dahil siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Aurelio, Cebu City. Ang gato matatampo, nagdasangan nga Jim. Unsa gud imong gipanulti? Nakakita si bike Kent ninyo ganina ni Richard, nga imong classmate. Kamuro ka nung duhang nga nagkuyog sa library. Sa ato pa. Nagselos kang Richard? Nganong nakatawam ka? Jim, dili na ko type si Richard. Ug usa pasad, wa may magkuyog ganina uy. Na timing lang nag-abot Miss Library. O, tinood. Nitog ansad si Richard nako nga ganahan siya nako. Pero ako siyang giprangkahan nga wa ko'y gusto niya. Ug wa gid siya chance nako, Jim. Tinuod ka? Lagi. O aron matuo ka. O aron dili na ka magselos. Sige. Gisagot na ti ka. Tinuod ka, Kate? Oo, lagi. Enough naman siguro ang 2 years nga nanguyab ka na ako, di ba? Og nakita po na ako nga sincere good ka, Jim. Maong gisugot na ti ka. Thank you. Thank you, Kate. Sa ato ba, makapamisita na yun ko nimo. Sud sa inyong bahay. Wait lang sa akong go signal, ha? Ako usang paybaon sila sa mama og papabahin, ani. Kaya ang ila rabang nahibawan, amigog amika rata. Though, wala man sa dinoon sila pagsupak nga ikaw ako mahimong uyab. Kay tanaw nila, buotan man ka. I love you, Kate. I love you too, Jim. May James, Kate, ako uyab, si Melissa.
Hi. Oh, hello. Wow, Kent, ha? Finally, nakauyab na gid ka. Dili na gid ka mag third wheel na mong gym ko na atay mga laag. Maugid bay. Nindot ni kay double date na good. Oy, alkansi kay ko ninyo, oy. Pila na gud mo katuig. Mo-graduate na natas college sa sunod tuig. Unya ako, magpabiling gyapon ko single. Ay, kapoy ba asad sige picture-picture niyong duha no kung manglaag ta ninyo. May gani kay, gipanguyaban ko Melissa. Swerte kay ni siya kay di ko pa hard to get. Uksa? Bagagnaong ha? Ikaw magani sige pamugos. Ingon-ingon pa mo gani ka maghikog ka kung dili ti ka sugton. Uy, ate krambot to. Ito sa dahin siya, oy. Dali ra kayo nagkasuot si Melissa ug si Kate bay no? Maugid bay. Friendly magid kining akong uyab good. Wa gid siguro itaw bay nga dili makiksuod niya kay kuha pa biscuit unya buutan. Mausad. Pero biliban ako sa inyo, nga bay. Inyong relasyon ni Kate ba? Pila nung katuig bay, pero wa yun nyo bati ang kapuol sa usag-usa. Kada adlaw kong musig kita, labi na buhay klase bay. Nya, mamisita ka pa niya dito sa ila. Sakto gid ka bay. Bay, usasad kahay mga pagsuway nga moabot ninyo, no? Doon na ba ka? Oh, bay. Thank you, Lord. Kay nadawat radayin ko sa akong gi-applyan ng hotel. Itawagan ko ganina og mag-start ko nuko inig Lunes. Wow. Induta gid sa hotel eh. Labi na kung 5-star. Kay social kayo. Social kay labi. Nya. Nindot kayo mga suga. Sigaran pagin sa mga guests kay foreigners. Hi! Ikaw may bagong hotel staff din eh? Kagwapa niya. Umingin kasi sa iyong uniform. Hulma kayo ang iyong lawas o sakto kay Sparog. I'm Stacy. And you are? Jim. Ako si Jim. Nice meeting you, Jim. Good luck on your first day. Kumusta imong first week sa hotel, love? Okay naman, love. Grabe kayo makadag. Welcome ang mga karaan sa bag-o. Dili sila lisod ikatrabaho kay kung na ako'y mga pangutana o mga butang nga wa pa ko masuhito, mutabang manggid sila. Mao ba? Maayo hinuon, love. Ako sad gani. First day pa lang na anadayon ko'y nasuod. Grabe sad ka-friendly ang mga tao sa among workplace, uy. Love. Nalibiyag na ay mag-chansing-chansing ni mo dito, ha? Naagid, love. Oh, unsa? Hala, no? Siga ba doon yung mata, uy? Joke ra, uy. Oh. O kung naaman sad gani, dili jud ko mo entertain, no? Dili ko gustong hatagan ti kaglabad sa o. Aw, lagi. Kay kung makatigom na ko, love. Pakaslan na ba dayon di ka? Aron, di na ka mailog paslain. I can't wait for that time, love. I love you. I love you too. Jim. Love. Jim, mag-bar me after duty. You wanna come? Oh, ha? Hey, don't tell me dili ka. Please, sige na, kuyog na mo. It'll be fun. I promise. Para sa ba, may laila ni magmaayong ang whole crew sa hotel. Oh, sige. Makuyo ko ninyo. Grabe sa ka party kid ani Stacy.
Grabe kayong kadagsayaw. Klaro na lang nga, perme siya magsuryan din sa bar. Siksi na ba kayo sulod? Kitang kayo ang dress nga, naka-heels. Puti bagid kayo. Class ka siya tanahon. Ano yan? Bay. Nasa kayo? Thank you, bay. Jim! Jim, come on! Let's dance! Nindot kayo ang tukarong? Dili ko kamao. Dili good, come on! Let's enjoy the night! Stacy, okay na ka? O, lagi. Si Jim Ray, bahala lang po. Oh, sige good. Ba Jim, ikaw lang hato na Stacy ha. Salig na mo siya nimo kay giwat na ko ang uban akong mga kaubasunahan ko para namig taxi. Ha? Sige bay. Ako ray hatod niya sa ila. Gibay. Ayaw na. Bye! Stacy, tuloy niya ako sa inyo ha, kung asa David, aron ihatod ka. Bug na kay ka, oh. Okay, Jim. Stacy, niya na ta. Ikaw raw sang mo'y nag-rent niya sa kondo? Actually, girent kini sa akong papa para namong duha ni ate. Aron ko no, dili mi maghago sa akong ate og biyahe kada adlaw gikan sa among province. Mao ba? But, wa ang akong ate ron. Ako pa'y naa sa kondo, kay ni uli ang akong ate sa among province. Mao ba? Jim, please, ayaw ko biyahe, ha? Pwede ko ni mo matod sa 5th floor? Naadik to akong unit rent. Medyo, lipong ko. Sige. Dali. Stacy, niya na kasi mong unit. Muli na ko, ha? Kinuo ko. Gawin siya sa mga tubangan. Stacy, uy, nga na, naghihubo ang imo si Nina. Jim. Stacy, hinihinig pa ubos ang zipper sa kong kasones. Naibaw kong ganahan sa kanako. Let's enjoy the rest of the night, Jim. Stacy. Pagkahubot niyo, Stacy. Love, gabiira ko nagsigig panawag ni mo, pero wag yung kamutubag. Love, sorry. Nakatuog na yung go pag abot ako sa bahay. Kapoy kay akong trabaho paggabi igod. Mao ba? Okay ra, love. Ani baya pag dinner sa bahay, ha? Gimingaw na ko ni mo. Sige, love. Bye! Bye. Ay. Pasaylo ako, Kate, na magkakuni mo. Pasaylo ako. Unsa bay? Kadaghan na mo may tabuan ng Stacy bay nga kauban mo sa hotel? Mao lagi bay. Pag sure di oy. Nasa ato pa. Dugay na day kang nagbinuang ni Kate. Ay, matawag yun og ingon anak bay. Nah, kalaki lang gini mo bay. Kabuutan si mo uya bay. Unya nagbinuang ka. Nah, di na raman ginabatig na ang mo uya bay. Maibga na binaglain bay. Bay, Kent. Stacy. Sigit. Hello, love. Love, manangit ko ni mo, ha? Makiglagang ako mga office mates after sa among duty. Ha? Asa man mo? Mag-bar ko na mi, love. Pero ayaw ka bala ka. Mo, update ko na mo every now and then. Unsa?
Ingon si Kate, paduna ko na siya uli. Na daw sila sa gawas ng bar. Magpasalipod lang ako. Aning may tanong. First time ninyong magigbar, kuyog ang iyong mga katrabaho. Tingalig. Lunay gusto mo take advantage niya. Bye! Kit, sabay na ako sa kumotor. Ha? Ayaw lang dyan, oy. Okay lang. Mag-taxir ako. Hindi na good. Gabi-nabi kayo. Angkas lang para safety ka ba? Di ni maayo na. Parang tunag something ang tawhana sa kong uyab. Kate! Jim, love ni Aka. Oh. Sige, Kit. Una lang ko ni mo. Napikiyuyap. Ah! Dali ka pasutoy, ah! Ibaw ka na ng laro mo, Choy! Hoy, Jim, ngano ka, uy? Sabi pala na ate kaaway din eh. Naunsa man ka? Klaro mo gud kayong dunay plano tong tawhana ni mo. Mayon lugid nga, giapas ka din eh. Kaya kung wa pa, tingalig, asa na ka gidaa to? Kalma lang, good. Naunsa man ka, uy. Mamauli na ta. Hindi kapoy na ko. Dila ko gusto nga mawa ka na ko, Kate. Love kayo, tika. Naunsa man ning uyaba, uy. Kadrama ba? Jim, dili ko mawa ni mo. Love ka ayo, tika. Og dili sa nako kaya kung mawa ka na ko. Kate. Tinood yun din na ang ilang giingon nga usa sa mga pinakahadlok sa usa ka relasyon kung mubanda na nimo ang imong bating binuhatan. Ni-decide kong putlon kong unsa may naa na mo ni Stacy para i-save na ko ang among relasyon ni Kate. Bisan unfair man niya tungod kay wa siya mahibaw bahin na ato. Na-realize na ko kung unsa nako ka-love si Kate o unsa kadako ang iyang pagsaling nako. Karon, minyo na mi o may anak na sad. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan, kaagi ni Jim, nga taga Aurelio, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit karakalahan, I knew I loved you. Mang kaagi, kibata ng diwa sa radyo, ni Jelly Haka, o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, hanjumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lubakay pada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.